Lagot na kayo ba? Sa oras ka na, hindi ako mamsiga. Bah. Ka. Utang loob. Ito pa asuwa. Kalabay bagyan mo ihian. Hala, uy. Sa oras naman yan. Muna itong lutoon karon guys. Ito guys. Oh. Sa nga ni. Tiyo mo siguro ni. O kasag na diri sa amo ah. Ayan guys. Sa ito na itong igisa guys. Ito na nilong na itong kasag. May kasag diri guys sa Cebu. Iwan ko kung anong pangalan sa inyo. Kakasag ko sa amo. Halo-haloin lang natin guys. Pasensya na mo sa. Hi guys, luto na. Kuan ba kasi nga ni lokot alala na yabo. Dito lang nung kanin. Kanon mais. Ayun na to. Yung kita karon. Dapat man to. Ano nga? Hawa, Ming! May ulam ba tayo guys? Yan. Kain ka? Piyo. Harap ba siya guys? Huwag pansit Ripol! Kamahal ka ang pansit mahal? Ngayon na ako nakapagmukbang ulit. Bawal man din siya no? Madaan balay ba na? Na, may kaon ka na kusog. Malarag na. Hawa. Awa may, hindi ka pwede ano? Sarap. Napunta guys. Hindi ka pwede makaon ano? Sarap kaya ang kuwan eh. Lokot. Kami sa Kempiyo. Wala na. Ano basta magpaan sa sabaw? Hindi maapil ang mukbang akong mahal sa buhay. Bawang. Wala naman. Sorry, hindi ka pwede kakain. Hanggang wala lagi pansit po. Hindi mo. Sarap ka guys. Kami ka. Ikaw mag-vlog din ha? Ikaw vlog. Hi guys, mga na tayo guys. Ito yung ulam namin guys. So, nami kayo siya kay giluto siya og Sprite.
Baba. Ligisa muna ba, tapos lagyan og luya, sibuyas, bawang. Tanglad sa bawa sa langsa. Kanan. Ha? Tangal? Kanan. Tangan din ang kanan. Gulay. Mm. No, pwede. Mm. Yan. Gulay. Paano na?